Awa guys, naidagka ka sudah rin tunaan. Labi yung tagtinaw pa ni mo. Tibog sukay. Sagadyo ko, karawa. Wow, karawa. Hajahay ka, sugkabaw. Kaya ga, swimming, infinity pa. Infinity pool. O, tanawag isang view. Arang view ha. O, sana uli nga view. Madyo pa nakabaw na ramapog ko. Kaya nga nipog view na sa ang kaliguanan. O, tanawa, grabing ko pa ha. Kaadzuki sa bada di ma. Ganahan daan nag-inga ni muhang view makitan sa imong kaliguanan. O, tanawa, di gaganahan po sa glulimbag. O, diya kay kuha naman sa tag-ija. Kaya di naman sa tatay. Na kuha na si Dja. Goodbye swimming. Hindi na dyan makaswimming. Pero, kidding aside guys, arang view ha bitaw oh. Mukaingon bitaw dyan pagkag naakas. Laing nasod ba? Arang nice ha. So, maora man dyan po to'y ahang giari-dari para maka-film bitaw ko o poem. Kaya nalagi nag-request na ho. Siyempre, extra income. Kaya buwan na mong daghapero nun. So, madya narampun makatabang. So, grasyahan mo pagkus ginoo o talento gamay nga. Dali ra ko makahimo bitaw. Dali ra ko makasuwat og mga rhymes. Paano Ano, ito man naman ni Mudoy. Ay, di na laman tamang picture. Hala, lami alagay restirasis. Tanawan ninyo guys. Nakakita mo na na restirasis diha. Arang nice ha. Undoy baligo. Oh, pinabligan. Baw. Yahay ka, baw. Wa bay linta. Lapod. Jara. Dagdayo kalimatot dire. Oy, mauba? Lagi. Patay na ka Japan guro ko. Naada na si imong tunaan lagi. Oh, dire. Na, luig ka abaw. Nakabaw mo. Muhomo dire. Mauba, hadlok na. Dagko. Jara. Huy, jara tabangan. Nagini nga nagtubig na ha. Na lagi. Linta man dyan na. Ay marag be, napiltan lagi ni imong kabaw lagi nung. Tanaw, mailan man dyan imong nilinta. Kaya ka na rin nagipitik-pitik na. Kita mo guys, nagkiriw-kiriw ang tubig sa tunaan. Humal ko. Humula. Diba? May gawas ni mo. Tawanan gani kakaadyo ang bugiro. Muhinahinay na mi kay. Lain na paglangit. Mura nagmuuwan. Dan ako subay guys, agsundoy kaning lads basketballan. Karon kay mag-ready na pod ko guys kay mo adto meron sa simbahan. Di naguro ko mag-ilis, pwede ra man ni kay okay man punisan ni na, di man pud naingog ilad. Good morning guys, dito karon sa ato ang micro shading sa kilay. Murag ni anam na sa kaitom, murag ning dry si Dja. Padung na ni si Dja uspak. So today is our alumni dari sa Alicia High School. Anja mudong nang tako mal. Ilis na ko mudong nang tako nga nanja. Na ako'y text na dawat nga sinanay kuno is dadun sa doktor kay nagludya. Okay pa man to jaghapon, nagludya si Jaja. Si Aliana pag siliksi, murag na sila nakain nga bakterya ja. Si Aliana na admit na. Tapos Aliana sa ospital karon ja na diagnose si Aliana typhoid fever, di ba makatakod man na so siliksi pod. Aghilanat ko po 38. Wa ko na po hiwas-huwas. So manang adad unpos liksiron dya. Sa isa magda, ako po'y magkuani nanay. Naglibog na liko. Kaya ranan daga sabay-sabay na hinong po problema. So by the way, wa may lain nga mulihok. Di man pwedeng magpaluza-luza ta. Huwag natay mga problema. Oh, isa kayo lang si Justin yung motor. Muan na naman meron. Oh, kaya labog ka kami nakalaga. May nga naman pa siya. Di mo pa check up. Ugma na nga. Ipanog na ako si Dja. Asa man siya? Dr. Ben si Dja? Asa man si Dja? Oh, muana na mi. Muana na ko. Naranta ko. Ano ugma man nga Domingo man ugma? Ano sige? Ang sama yung magibati di ay? Yan ka dong mo. Kalitan ko bubo ko bilis. Sige, mana na mi. Pag-ilis na nay. Pamangaw. Dyan ako makain. Sige nanay. Mana na ko di na ra ba ko mag-online mo dito na ra man ko diha. Mao ni guys ang ang uniform sa among ang batch. Class of 2009. Nag-jacket ko kay magdapa man kong nanay sa clinic. Wapas ra lang ako sa alumni, nag-parade naman sila. Ingon man ko daan nga di ko ka-appeal kay na emergency lagi. Ha? Sabay mo gibati nay. Hilantan ka? Ter, banda si sarayang papel, ter. Harang ka po dyan mong lawas. Huwag kay masnay. Pag masnay. Kata na, pero maka... Kuhaan ka? Lalagturbayin mo kata? Yes, istil ka na sa alam ko. Sarang tama na mas alas 11.
Motor ba yun sa laman ta? Ta, doon kay Pandong, init man. Dire magsaya na si Aliana niya. Bato ka dang, si tatay dang, sa may mag-atiman. Ha? Nagpahilot ko sa isa tos. Pwede na sa ilaiso. Pahilot nga gilantan, makagbata. Kumuha sa isang hilanat. Hindi ako sa ako nagsugod ng hilanat. Anong gipahilot man? Pwede may tingin yan. Bato sa mi. Palit mo naman ning buhat gapon. Pwede ka lang sa nilas. Ay na. Nisid na siguro na. Di man. Gani na. Ay ko gamay na. Tugnaw ka nay? Ano ba dito dapat dadong. Eh. Di akal lang na. Tingog na ba? Nalagay hilanat o kay 38. Taas marigi mong hilanat na eh. 38.2. 38.2. Wala ka na kayo na paracetamol? Wah. Pwede pa ganiinom, lapad magimong oo. Ino kay. Ninta ka ba, GC? Walang fight naman. A few moments later. Video. Pound ko na, darahang pound eh. Ha? Tagaan naman ka naon dyan, harkasipkan, luoy. Si Tiri way handa, harkasipkan. Ilisin na, bate ka. Wala naman kong kwarta lain. Ha? Ako na kayo mupaso na mi. Bye. Hanagin yung mga baon. For remembrance purposes. Hamak. Panpod. Looy. Ay sila tanawon na. Gamay ra sila tiri luya. Madilin, nagang plato, Madilin! Ang pinaka-plato! Ikaw ay magusing taguan. Madilin, gikatasan na ka Madilin. Pwede, huwag mo kutagaan. Salamat, Mads. Ayun na. Tiniro makalangan na na, di takabuilo. Boy, perfect naman yung rice, oy! Grass, yung gagagawa sa salig ko, rice, nakalimot ko pa ng ag. Sige, go. Kata mo dyan. Ay, apila ko! A few moments
moments later. Dakos bay guys, kaning tanda kong nanay. Uli na pug ko. Wala gag ko nagtaw. Okay ra man pus nanay noon na bintahan na. Sip ko naman inumpog ko. Atay na. Tanawan ninyo sa gang palidza guys. Kapila na ko dani ng harvest pero daghan nagbunga. Nagazira magkaan na duha ka buok. Ay daghang bunga teng palidza. Hindi kumbitay. Musimbas ako guys. Diyan hindi ka man nagsimba muli kusbay kay ahang tuuban sinanayin dyan. Lagaan na hagluy Kaya mo hang ihimuong tea bitaw. Effective man ko na yung luy sa flu. Murag feeling na flu dyan ang kanan na nga gibati kay kapoy man dyan lawas mga nga na. So ikatulo ka adlaw guys. Nagsugod na pangauspa kagang kilay na. Makikita mo na lain na gizang texture mo. Rapito jag ning dry nga murag padung na sa mga paksi. So excited na ko unsay forma dani ini kaukit na nakita mo na nagpakpahak na siya. Si Undoy absent sa simba. Musakay ra ko ron sa among kauban kay ipamauwan. Gahapon nagtrabaho sa simbahan ba nang hinlo unja. Ija manggibigla ijang lawas di kay pamauwan. Sakit kun ijang kalawasan dari. Nakatungog ko grabe jang kapuhis ang lawas uy. Na stress magud ko daghan ko panghinawa ka nga sakit atang mga membro. Balik-balik mo sige ka sakit. Mura pag kong nag-uuba. Murag ako na pimandaran na ni. I hope not. Hello guys, ang dados bahay kay ilaaga parang nanay. Umuumit ang ginger tea. Salamat ka sa Dreamers Farm kay nagamit sa gimong luy kana narami ang gamitin mo ikuanin nanay. Ipa himuong tea. Nagka sa mong palidza jara nako Nga dali sakto mo. Ha? Nga sakto. Galaxy. Betang ko na dari kay ipakita nila. Sa magaw mong good. Guys, ang nagka sa mong palidza. Tagaas. Anto laman ay hatag niya. Tagais tiya na. Iya. Sitas. Alas tiya. Lagi pikas, ato lagi. Basig wa pa to ka uli.